Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus ningon siya mga tinunan, walay tao nga mahimong ulibon sa duha ka agalon. Kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Uulungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo magpaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini, sultian ko kamo. Ayaw kamo kabalaga sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo o sa inyong ibiste. Kay dili ba mas bilinhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste. Tanawa ang mga langgam, wala sila magugas ni mag-ani aron ilang igumon sa kamali. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atuas sa langit. Dili ba kamo mas bilinhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka makadugang sa gitason sa iyang kinabuhi, paghago ni maghabol aron makabiste. Apan sultian ko kamo nga bisan magani si Solomon nga dato na kaayo, walay sakot nga ingon sa katahong sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balibig nga buhi karon, apan sa sunod adlaw malaya ug isugnod sa hudlo, kamo pakaha. Pagkadiutay sa inyong pagtuo, busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga gitunguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga atuas sa langit nasayo nga nagginahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyong pagpangita ang ginharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag niya kanimo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw. May kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw puning ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ubala sa atong former congressman, Kuya Janjan, sa atong Mayor Agostinis Magsalay, Vice Mayor Sanit Tiso, sa mga konsehalis sa lungsod, opisyalis sa mga barangays dito sa Sergio Oslinia, usang kamalipayon kapag sa ulo sa ika-60 iulo ang founding anniversary sa atong lungsod. Nalipay ko dako ug kalipay usab nato mga Osminiahadon nga diha na sa pagsaulo nato sa pagkahimugso ni atong lungsod. Una sa tanang mga aktibidad karong adlaw atong gipahigayon kining Santos nga misa. Isip pasalamat sa Dios diha na sa iyang pagiya ug mga grasya nga iyang gipadagayday aron mamahimo ang Osminia ug unsa kini karong adlaw. Diha na sa atong unang pagbasa ipaklaro nga kung magpabilin kitang masinungtanon sa Dios ang iyang panalangin kanunay magagayday diha sa atong kinabuhi. Apan kung mahimulag kita sa Ginoo, mahimo kitang masupilon anaa gayon ang silong diha na sa dili usab natong maayong pagkirelasyon kaniya. Kining atong pagsaulo sa Santos nga misa usa ka pagpadayag nga diay sa kanunay diha sa atong pagbuhat, diha sa atong pagpaningkamot. Kanunay kitang nakaangkla sa Ginoo. Kanunay kitang nangayo sa iyang panalangin nga unta diha na sa atong gipangandoy nga kauswagan sa atong lungsod, ubanan kita niya ug labaw sa tanan iyang buligan, iyang dunggol ang atong mga pag-ampo. Sa invitation letter nga akong nadawat, ako nakita sa leyo. Angat na sa Osminia, angat pa sa Osminia. Siguro kini nagbunting lumikan sa daghang mga maanindog nga lugar nga gihatag sa kinaiyahan nining maong lungsod. Kini mga lugar usa sa naghatag og dako nga improvement dinhi sa ato ang lungsod. O dili lang improvement kung dili
Nagdani kini ug daghan pang mga turista nga mausab ang nakatabang aron kita molambo. Apan kung atong palawag kini angat na sa Osmeña, kanunay kini nagkahulugan diha na sa atong pagpabilin sa pagbarog luyo sa mga pagsulay. Ang atong kinabuhi dili puro kalipay. Aduna kayo mga panahon sa pagsulay. Adunay panahon sa problema ug kalisod. Apan luyo ni tanan, pabilin kitang muangat, pabilin kitang mutungas ni anang mga hagit sa kinabuhi. Aron magkapot nato sa katapusan ang ganti sa atong pagpaningkaw. Angat na sa Osmeña, angat pa, lambok pa Osmeña. Kini mamahimong posible kung sa kanunay maghigos sa kita diha na sa atong tinguha nga kalambuan sa atong lungsod. Hilary Osmeña ug kalambuan gindo nga magpabilin kita nga maghiusa luyo sa nakalain natong mga ideas, batasan, unta magpabilin ang atong kusuranhong pagandoy nga kalambuan. Dili lang alang sa atong kaugalingon, kundi sa kinatibuk-ang lumulupyo ning maong lungsod. Sa kanunay, atong hinumduman nga ang Dios kanunay nag-amping ug nahinumdum sa iyang paghigugma kanato. Mao sa unta kana ang atong ampingan ug kanunay hinumduman. Nga luyo sa mga hagit dinhi sa kalibutan, pabilin kita nga mahigugma ug mag-amping sa atong paghigugma sa atong Dios. Aron dili kita sa palian mahimulag kanino. Ang atong ebanghelyo nagpahinumdum kanato sa pagpili sa unsa ang mas importante nga atong mabatunan. Ang mga butang nga magdala kanato ngadto sa pagkabalaan sa katapusan sa giliran sa atong langitnong Amahan. Dili unta kita angay mabalaka kung unsa ang mga maanindot ug maayong butang nga atong mahuptan. Ang atong nangikinahanglan kanang matin-anong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Kung atong mabatunan ang Ginoo diha sa atong kinabuhi, ang tanan iyang idugang o ihatag kanato. Mao nga sa atong pagpadayon ug diha na sa atong pag-ampo alang pa sa mauswagon nga seryo Osmeña, atong isalig sa Dios ang tanan. Pabilin kita nga mga liubo mag-ampo nga unta diha sa atong pagtinabangay kanunay nga mas mabungahon pa kining atong pinanggang lungsod. Ubana sa pagsinabtanay sa kinatibuk-ang katawan